Dali ka nag-New Year, Soy? Hala. Nya nagtungtong na sa siya. Ikaw na rin dana magkuha na. Ha? Uy. Hala. Ako'y nag-agas na dyan. Gabi ka na tong tanan guys. So, nara di ay. Amo ang simple nga barindelias, no? Amo ara ni ang pintalan. Pintalan na rin namo. Kaya di man may kakuan so tubura na siya. May amo ang gi. Ha? Hanghang na bitaw. Basin kung baon na niya. Sao na lang. Naa si Princess. Hi, guys. Nana sila ni Bonsoy o ni Loy-Loy. Sit sa among lababo. Charot, no? Nindot na kayo mi o lababo. Ayan, agas na po. Yang amo na lang dani. Nagkaramukat pa ni siya kay wala pa maninamo pa na, no? Party-arty na lang dahil kulang. Kana umana na be. Nya kanida ni. Wa pa ni. Dibutang ta ninyo dito. Dito ni bang pansaksa di. Aning pangkwaon ang siyempre nagkaparamukat pa man jud ni amuhang balay nga tinabangay. Sarap. Butang mo dito. Ayun na pagbutangi dani. Di na tanan. Si Zezay ka basig na ito plus pang eskulay raong ta na day. Di man ni ba ko ano'y luit. Teka. Buhat sa sugangan. Alada ko kamong sugangan guys. Oh. Ginoo ko. Apil sugbaan na. Muna ilang nabuhat karon lababo, sugangan o barindelias. Ito tayo kamutang. Welding rod. Iyawan ka na ipangayon ni Jerome, oh. Ha? Tayo kayo na po makuha. Ano na yung kitas ni kayo mo? Ha? Siya ning napalit na ko ng abantay, be! Martilyo. Lo? Wala, gibutang-butangan. Lagi niya tim, inani tim. Para kuan di magalot ang kuan. Ade? Ada mana? Sang pagdukdok. Oh. Pat. Nagtubong na kay ginawa. Wa man. Pag ano gan ipalit. Gahapon. Pagbayad na ko sa kuan. Galiko, leko, isda, magrako, galiko. Muna atong kuanon be. Unsa? Gakapay. Galiko, liko. Gugma sa Diyos, dako, naro. Da nga gamay, gagal, da nga dako, Nagdakal nga dako galang ko liko isda medyo dako gatugbo gugma sa Dios Kuan na be, kuan na kay nay ako ibutangan na. Dali kay time sa ting cleaning. Dalian na na. Kani ditim mo man akong buti pa sabutin unsa din eh. uy tara na may Christmas party Ikang na diha, ayaw na dani. biwas na Christmas oy Dalian na na ninyo ba kay nay amo ibutangan. Apastay waswasay waswasay ba waswasay ba waswasay kay nana pa ka diya Dara man to na ganina nagit anak ko. Di ko lagi na.
Sabi sa gani, maghugas ka sa ulit dyan niyo. Mami, kabawon na lang imo. Sabi mo niya ang narubat ka. Halang ka kayo, mahalang kayo. Ano isa? Ano niya? Lah, masakasaka si Day Day di ang mama ko. Asa? Dana sa gi. Pagdanan. Eged. Atong buwan siguro sa'yo. Lansang sa'yo. Pagwa doon pwede. Ipanguli na na ba? Ayaw. Ay sa... Adi sa tong... Andi nang ko ano. Nagdala ko tamta. Wala. Namutan niya sa dani sa'yo. Amat ang kuwan. Pandok-doki oh. Ay. Day, agpas na, Day. Ikaw, dana na ko. Ikaw, ra ka magigit. Nahantay ko kayo na pag-uwi. Oh, nabing mo kong bis na. Ato limpiyon ni dami na kay na ito ng kuan. Abo. Dise? Adili, kuha na. Kuan na dapat dani bisayan sa trapo mo, dani ma. Nakanira ako. Pasoy. Saan na din sa? Asa to kuan? Oh, dami. Aw, asa to ta? Unsa? Ano ang kuan ba? Ay, dami. Ay, nagwa. Agahan ko ate pa man. Oh, yak di ibalik mo. Bago ko dani. Saan ba kayo di makulas? Para dani sa ako. Mugasi ka, may kasalang Ay, aliw. dato siguro soy ang may dato soy siya. Pagwa na siguro ka magsoy. Ha? Dito oh. Pagwa na to. Jayo! Ikaw. Dato dito. Loy daw! Nautan ko Ay. Grabe ka sa mga idol. Starstruck. Ah, Diyan di ka na pwede. Tata, hindi na. Nara ato, oh.
Ani? No, natag. Sako. Ako na ni. Ako na ni bito. Ako na ko masuri. Marunay ko di mo. Ay, di mo di ka kana ka. Gamra sa tusog sa hangin. Pangita, soy, ang sumpay dani, soy. Kabantay ka? Na taas. Ambot na, ito na. Bumbilya. Ang bumbilya. Nara, nani? Apel. Na taas. Ganda ba? Hindi. Inaraw. Wala may hayranan. Parang among gikaraw-karaw ni Bunsoy. Oh, di ba? Mag-update dito ko. Salamat din sa mga bangko no. Ang gihatag ni mo, ma'am. Thank you so much. Upay sugit ko kay bangko. Bangko nagkuan ko ganina nga. Nagplano ko ba? Kaya karon nakasweldo ko. Mag-anam-anam ko sa tulo lang anam-anam lang kay dili sa bangko ra ko ang kuanon ko. Kaya wa pa nang ginani na kaya. Kahit pamaling ako dahil mo pa mga ano pa siya pang daghan nga kung kuanon pero karon giprank ko ni Mayamiya pastilan Ginoo ko ni si May giprank pagig ko niya kay patan-awon daw ko niya dani sa bangko kay mupalit ali dire kay mupalit kan siya kugoy Ginoo ko di ko na oy kay kanang mahal kay na di ko ka-afford katro ako brato-brato pero ning ko nga palitan ko makasweldo ko palit kog tulo anam-anam lang kay daghan pa man ko kuanunon kanang daghan pa ko pang kiyas-kiyason
nakadili ba basta lang napasalamat ta po ganita napakasweldo na ta. Napag muni among karaw-karaw din ha. Karaw-karaw ni namo amo sa ning pangkuanan o nagkagubot pa kay kana ang dani pa man lagi gipang arya-arya ang mga kuan kay nagtrabaho man lagi ganina so nagkagubot-gubot pa jud na ugma pa ni namo mahawan o kanang wala na jud pa. So daghan kayo ding salamat Madam Mitch sa imuhang mga blessings nag-share kanako no, daghan din salamat inya na prank kung mayam-yam lang katanaw kuno ko niya kay moy indot daw nga bangko din ko goy ginuog ko di ko makakuan na nakatura ko brato palit lang ko mapuhon makasweldo ko nakasweldo na tanan sila kung napana kong iti kung nana ko'y card nakasweldo na pud ko kay nana may nag-send na ako pero kay karon pa man ako sa 28 so basin maka nami silingan diri mo adtong hinguog og 26 basin makauban ko ako i-try og naa na ba ang ako ang card sa ATM so ingon lagi din ko na amo palit na raman ko palit og bangko dani hinay palit ko bangko tulo pag ko ang kadi mo ginato mabigla niya ang ako ang kuan di ay kani ako ang CR na humana man ni ang pandayra so hinay-hinay lang jud mga kontra so daghan dayong kayong salamat sa mga gi-share sa blessing ninyo no Ate Mitch thank you so much bangko na nagsunura jud si Jay sunura siya lain na siya nga kuan man so daghan kayong salamat no sa kihas ni karon dani sa gabi unya ang kini simple gud ko niya barindilias na ay kuan ba barindilya bitaw tubo ako ra puting ko nagasildo ko magpalit ko mga pintal mga kuan lang ba kanang kuan hinay-hinay lang mo abot ra pero ko kuan nga naa po di ay blessings ni ay daghan jud kayong salamat sa tanan na kung nangadawat ng mga blessings nila kang tanan jud no nag-share sa blessings daghan kayong salamat sa tanan-tanan. First of all pasalamat dito sa Ginoo no kay siya tanan ang nagkuan siya tanan ang nakabalo ug siya pod ang naghatag sa instrumento no share pod no daghan kayong salamat sa mga blessings na among nangadawat hope na mayong panglawas tagaan mo mayong panglawas ug dugang grasya nga moabot sa inyong kinabuhi ug amping mong tanan diha sa tanan-tanan labi na kay ate from USA ate from Singapore o Ma'am Mitch from Negros na naa sa Saudi amping yung tanan diha madam o sa tanan nga nag-support nako kang Ate Wadi Bukag thank you so much ati amping mo diha o kay ma'am daghan jud kaayong salamat sa tanan more blessings na moabot ninyo inyong kinabuhi ug dani ra kutog daghan salamat o God bless na tong tanan bye The next day. Good morning di guys good morning so mga PDA pakatik ang pagnawa ug daw sa katara diri bagyo asin mo ano naman din look ang nadi good morning ikaw lang di
Sumuning update karon sa amo ang panahon diri sa amo ang lugar, no? Nga dili gito ka trabaho si Jerome karon. So, one man. Nga diri naman sila sa gawas. Ang tunang baboy loy nangayo na loy. Ito na. Diri na sila man. Dani na niya kay one man. Nana day miti. Kaya ni Jerome kagapon ti. Dani sila nga iwan kay one man. So ugma pa jud ni Lunis na guro ni atong grasyaan mag init, no? Ang mga video, no, update sa among lugar, ulan diri, ulan kayo diri, no? Perte ka ulan kaysa nga tanan. Adili man kay di gid pare gahapon. Kuan sa siguro ni kay bagyo man. So dani ra ko kutob sa kong mga video, no, sa sample video. Hope na tagaan tag kabaskog sa panlawas og ipalayo ta sa mga katalagman og more blessings na moabot sa atong kinabuhi kitang tanan. O dani ra ko kutob, daghan salamat o God bless na tong tanan. Bye bye. Amping tang tanan.